One, maayong adlaw kanatong tanan. Ayan, ako rang usa diri guys. Then, magaling ako pang limpyo kay aron makakuanta. Kay namtay sweldo. So, ayan, nanguan ko sa mga kani cover aning comforter, then ang bedsheets akong gipanglabahan. Then, kani daghan man ni diring mga comforter. Ako ang mga gipanguan, gipangtanggalan og cover. So, ayan, daghan-daghan ni sila. Tinako nang gipanglabahan. Manan ako glabahon niya. Karon, nalain ang panahon. Pero naunga-uga na tong ako mga gipanglabahan. Lain ang panahon karon, oh. So, ayan. Lamugdong ang panahon. So, karon maglimpyo ta. Ato ning pang trapuhan ragod, pang trapuhan lang gud ni nato nya. Kay nang unsayngan ani. Maglimpyo ta aning CR. Mamatay laing buhaton, magalingaw lang tagpang limpyo-limpyo. Ayan. Daghan taglimpyohon nun, pero matulin ra ta kay kuan. So, ang una na tong limpyuhan, dari O, dari Then, sunod, nga rita sa opisina. O, ni ilang opisina. So, ato lang ko ning trapo-trapuhan, din yung dapita. Then, ato pong limpyuhan, diring dapita, musod ta dihaon niya. So, ato ning pangay kayo na to na unya. Ato pang trapuhan ba. So, ayan. So, ari usa ta maguna. Maguna ta diri og panglimpyo. Ato nang trapuhan diha. Pero dito sa kinababuan di man ako maabot. Nagkuan bitaw ko og kuan ning kuranan kay mao ray akong tungtungan. So, na may bed. Pwede ra. Yan, magsugod na tagpaglimpyo. Trapo-trapo, ragod ta. Nga to pa'y sala, to pa'y kuan, ato rin ng pangtrapo-trapuhan, o to pa dito'y duha ka kwartos mga bata. Ay, magsugod na ta.
tanim. Sa mga gwapa among tanom, no? Atong pamisbisan. Oh, kanindot o sa bulak, oh. Mamisbis ta. Diyan siya daghanan og bisbis. Na munga na among kamatis, oh. Dili naman sa maabot. Napaday dagko nga kamatis to. Sa tubig din. Kaya dili man na siya palabian og bisbis kay kuan ka na mga indoor plants sa baka basa-basaon na siya. Bisbis tas tanong mura ra gyapon tag naata sa